Mayat man eh daw. Apo, adosi ka. Ngay, nakatagta ka na yun. Nagama. Ngay. Isa ka na eh, pag tupik yun ah. Amo tuto pa ka na ta, kuno ko ba ta. Di ba nga to? Amo tuto pa ka na kuno ko akit mater. Ito, dadakil pa yun eh. Bulog dito rin. Tingnan mo. पवन सन सनननन सन सनननन जरी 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 पवन Borak tayo tayo kunukon nga makuna. Tayo bato nga kumpo-kumpo lang. May tayo ibang kaya, tabukol na Awali awali. Dapat tata. Dakol yun. Isa dakol lang ata, dagtawag ka. Uy. Cluster makita mo itong mga ito ko. Dada pa yung udak. Uy, napan pinagpakanbawi din sa udak. Panain na eh. Yat nila natin, ang gagas na ayot. Agderderso na Positive, basta ko. Nagdakil mo, danga pang kunukunay. Ampang ko lang nila. Kami kawan yat. Ayot nila. Damo biyat pala, tatapanan takay. Oo. Nay. Tigidat na imas, palti. Dita sa ina. Tigidat di ko, naiti. Yung masingil ka laglag. Oh? Oo, dali. Awan na kapsot ka kaya. Ay, dali ka bukol-bukol ko. Tigidat na imas nga, tim-timen. Mano ito no. Check. Nay, tigidat na eh. Iya, doda si ka. Doda. Yot kinado kayo. Tangod batin na. Sinsinan yun, ka talaga. Ba't ka taan? Ngato. Nay, di kita da. Dagpel yun. Nay, di kita. Nay. Amo pala alis lang ikatang balata ba ito na among dyan? Amo pala ko dyan na ito. Oh. Sino pa ko pa? Nay, naalanan na eh. Boncheck ka na, boncheck ka. Yat niyang paltat. Uy, lagta singil na laglag. Anong pala mo ka ba dapat? Ha? Box si Jeda. Dapat patulad, unig na eh. Dito na eh. Majuata. Naglusot na ta. Majuata magmaka. Ay, naglusot na. Ha? Naglusot na. Dudawit pa lang na eh. Dudat to na, nakalintim na Oo, sayang, kita lumusot na eh. Ni ha naman, anda pa kalusot na eh. Gila na eh. Makmak. Gila na eh, oh. Makmak. Gila na eh, oh. Gila na eh. Libyan na eh. Oh, gila na eh, oh. Gila na eh. Bikat ka tamo na to. Paltit. Oh, dito na eh. Duda pa lang na eh, ka na eh. Kaya masan na to, native ngayon. Di, ang kaya. Di kabaltatan. Duda. Duda niya. Mas nung ta kuya ta. Ta aplikan. Dapat tayo na sigayan. Ikata iprasyo kat magtiri kita paltat. Ilasin niyo kita paltat ikabigin to. Oh. Ibagkat yun, tan. Alay. Yan, nalapatan. Wow, nalapatan. Nakita yun, baka jay. Ata-ata. Dali, bunset. Ako! Kira, nagdadayo. Abo! Duda! Ini. Duda siya. Lalay. Ang alasang sa pulo kaya? Hindi pa kas diminta pa pa. Hindi, pwede. Di ba bagiray? Lawan sana. Lawan man kami. Sumurog, islawa met. Ti iskate na. Ti agburak ti tarangutong. Aplagan dati tabukol. Paligaw-kawan da, DJ nagtutuon nga bat bato. Paligaw-kawan dati tabukol. Iskartian ni Manong no kasano ti kamayatan nga aramidel. Check man, tagpan ka na? Ay katan yan. May data tabukol nga kayo. Ay kasa puman na may pandangan na tako kaya may data. Nung atot nagganara. Ba't ito makalusot? Cons, may dali kunukon tarangutong mo ah. Pangrugrugan pala kom. Ay pangrugrugan pala.
Mayat. Layunan tayo daw, tatanaw. Wen, oray, talong adam. Indog sulmet kami. Wadit. Sinok dalmet, pumam kami. Ay, nakamilan. Wadit. Nakamilan. Wadit ito, dok. Oh, bunchek. Oh, Nay. Kasi daklo ko. Ito lang tulad. bunchek. Nay. Ato ka naman nagyanan. Dito na imas, nga tinimtim. Nene, Kevin. Kap. Napalusong namin, di kita ipaltit ka na. Bunchek, illegal mo na. Natugdod namin ito na eh. Ito ba ah? Ay, ito ba ay? Tao, dapat ko na iti mga lang saan. Naalan. Ingat yun, ato ka. Kevin, ingat Pujay. Susunod lang yung nagsubli di ay. Nagsabol na di kuwada. Balayda ka sa lakas na eh. Na. Kapag natin may mas, paltit pa no, Jay, bunchek. Paltit ah? Oo, yan na lang. Ay, tapaltit. Paltit. Dami siya. Naibas para tunod na para nasamit nga. Nakita. At ado. Kita nyo di ragsak na ito, nakawat-batin lang at tarang utong. Kita nyo di 17 di agburak. At doon sabit na tao. Nagyan talaga. Nagkita pa ako. Mayat no, damay sa doon kumakain, makan nagkikat. Santo, dagtik. Ingat to dan. Dakar ka namit lang? Daan, ano karganan ni giningat yo di ban. Problema ko. Mayat no, awan makibigyan sa balata. Nini, apo. Kalbi. Ben. Mayat man daw. Apo, adosi ka. Ngay, nakatutang ato na yun. Nagamak. Ngay. Nini, isa ka na pag topik yun ah. Amo tuto pa ka na ta, kuno ko, badyo na. Nini, Gibit nga to. Amo tuto pa ka na kuno ko nakit matod. Dadadangkal pa yun eh. Ulog kito eh. Tingnan mo. Nini. Hindi mo pa rin. Dito pa no. Kasi gayang da, galat palte. Tigil, dapat nga ito eh. Napigkas na. At amin nga ito na balanda, nagpangaso tayo na ya. Isingil tayo, sabi-sabi dalat ka siya. Gawa. Igure ko minta. Kulot. Ning, lapit ta. Katem ka sa kilo. Bumayin tayo. One. Manok, bilangin nyo man. Muna kayo na kapitan. Si Bunchik Putay. Hello. Dami. Sige lang. Dami mo pin. Oh. 23 mo na. Oo, dasag dudwa tayo. Nala. Ay, dasag dudwa tayo. Di kita bingagit. May salat pagi yung binga. Kamu man, dormit unay na mo nga pa na. Bulburtulo ng sayang. Yung sa ulo na, sep-sepan. Ala. Tayo. Pinunok nila yung